Hi guys, may hapon. Ngayon guys, agadto ko sa sentro kay kuha na akong cellphone ni Mother. Kaya uli naman si Alan. Si Alan ang among sakyan pero nagbaklay-baklay mi kay banlog daw kayo yung si Riluna. Nagbaklay kay si Riluna pag paingon din sulod. Nagwana man guys. Yeah. Nagfags ang among Hinanawag na yun. nagfags ang among kuan. Ano sa nanawag? Sinawag. No, nanawag. Nagfags ang among bukid. Among bukid. Tao guys, nagfags guys, no? Pertigid katugnaw. Humankog. Pamahog sa baboy. Nagtikongkong dayon. Kamas-kamas ang motor. Oh. Dito na may sakay karsada galing. Luwit yung motor guys. Tugnaw ka? Wala pa ka nag-uban? Tugnaw daw siya guys. Nagkatulog ni siya guys. Paglakaw ni Mother siya po nagkatulog po siya. Pero ako kay namahog ako sa baboy nang hugas plato nang nagkakuri-kuri pero agwan pa ho nagkatugnaw. Bakit tugnaw? Igan man. Ako nagjakit ya akong mga jacket puro mga basa. Man sa jacket. Nagkamas-kamas ang motor. Mo tsaka danglog. Hilis na magunang ligid sa mong motor mo nang tamas gid siya. Sama kaming. Luoy kis mamagay na naganhiay din nga basa. Nang atuon ako na lang dito kay gina ko to siya ganina nga pag manimog video. Adto na ay kuwaon ako imong cellphone sa hapon. At sayo ka maka-upload. Ay. Kunay mong bag ha kay mag-practice nagbasa niya. Fags guys, nag-fags muna diya guys. Atong palibot guys, munang tugnaw kadyo. Tanawa na mong dalan guys, kulita. Dinhira ta shortcut. Masalan mo. Sirit-sirit ang motor guys, sirit-sirit. Agagi. Gani di kagagi. Nakadin nawilan ang kadina. Di kapangas guys, di kapangas. Kulita, kulita. Ulod, bawas ang motor, nakabawas. Kabawas ang motor guys. Itagi guys kay manghugas ta. Danlog kayo. Hello, alis Mimi. Danlog kayo guys. Karsada na mi guys. Abot na tayo lang mother. Overtime na di day? Ha? Wala na holiday? Karon hapon? Kangit-ngit ay? Overtime yapon siya kapon? Ha? Gapon, overtime yapon sila? Hagoy. Ako na dalawon.
Hi guys, may gabi is. So, manaman si mama naka-video, manguli na din mi guys. Gitagan ko ni mama og isda, daw na sa bulanghoy sa ilalom. Napoy itlog. Pero kay ano mo dala niya ang mga Unsa man? kung di kung dali nga pinanin? Nga lata? Oh. Nahali na. Saan sa kuha man? Tana mi. Mi. Tana, adto na mi ma. Bye-bye. Adto na mi. Tagan mo mama itlog. Di nakabukod. Adto na mi. Bye-bye. Daghan na yung video na ni guys editonon. Uban siya nanay ka? Ayaw pag na kay magyapon magsakay-sakay gyapon na siya motor. Tangki sa kakaw. Ayaw na lagi nag-ubanag. Harok pa magigada na. Tangki sa kakaw. Ang saan maning ba? Sige na, ipak lang na. Guys, good morning. So ready na ang pamahaw nila guys. Kaya magtrabaho sila, mag-eskwela. Itlog lang ilang sudan. Sige na. Kay kusog kay hangin. Oh. Mimi. Nabalon kami eh. Ibutan rin mong balon sa bagkaw. Ano ako? Nagbuntag ang ulan guys. Nagbuntag. Kusog pagid hangin. Ginookon sa bani nga tempo eh. Burn out pagid. Pero nagsiga na karon. Karon pa nagsiga. Sige lang gaulan. Mahaw. Dito ba tagad ay? Sige na. Butang yun si Mimik. Ano? Butang eh. Kuhan ko kasi yung sanina. Gikay. Ha? Pagkuha, dalang kaboy. Ang Ayo. Ito rin lang day. Ay, kanon. Ano? Sorry, tigiya. Oo. Bawa na dia. Wala na. Shut up! Yeah. Oh no. I'm so sad. Wala ako sa mabagin mo si Nina ha. Dito lang mo si Nina. Di ba tayo yung lalula? Dahil makasit na. Ay na. Mura. Ay mo ba? Me. One, Dada.
Sige na, pagali na kay La City na. Ikaw. Oh, tanda ka. Ano? Di. Tanda pa. Ina si Lola nga, pa na uman edit ang iyang cellphone. Lola na edit ang gabi eh. Kaya sa'yo kung nakakatulog. Ako siya natutulog. Sabi na kakagawin dyan. Ay, wala ko. Tug, matulog. Pag-ilitra, ilitra, baka mo, puputa. Ituglaw. Yung ringkot kay, iyan na lang sa di. Kuan, butang sa kuan din, nabasa. Ano, managutan ako? Wala sila kaon guys. Nagto na sila guys. Sila nagrindahaw yapon. Si Ada nagdala sa ringkot. Matong tempo rin hikaron guys. So, namahaw to guys. Nakalakaw na sila. Kita na po ng mamahaw. Nagluto ko trog itlog, butangan ako sibuyas kay di mo sa ganahan nagbutangan sa ilang sa sibuyas. May butangan ako ng sibuyas guys. Pamahaw ta guys. Kusog kay hangin. Grabe pa kahilak-hilak pa kay abol. Nagbuntag ang ulan. Ganang ka sa itlog guys, basta dasan sagol. Natakaon guys. Hi guys, humanatag pamahaw. Perti ka kusog sa hangin, nag-burn out na sad. Ano yun, ginimader ka rin din yung cellphone. Nag-burn out guys, wala na ako na-upload. Nag-burn out ganina, kadlaw, mga alas 4:30. Niya, ni sigara, inig, alas 6, pagsutra kayo. Di bike na po nag-burn out. Nakuan siguro kay kusog man hangin. Kusog yung hangin guys. Oh. So, nakabukad ang saging gani sa likod. Paano itong saging nga nabukat guys, hapit na raba na munga. Ito ko raba nga punuan na yung nabukad. Sayang sa saging guys.
May ako kabalakaan maghangina kay ang palkata o santol ray nagkuan sagang. Ibaligya man nialan pag apil niya kay wala gi cutting kay adlock sila. Kay basing kunog makasala sila. Adlock ug magbagsak di sa balay. Arang palkata. Ako na ba siya punuan? Hi guys! Ako to na tong kahoy mdas sa panag-ulan. Ako yung mga binugha na to guys. So, itong ako to. Kaya mdas wala panag-ulan. Kaya kung mag-ulan na, impas. Basa tong kahoy. Ako mga binugha na naman. Ako rang kitipok din guys. Tinhiran ako ipauga. Ako isulodan yung sako. Kaya may na lang maka tulo dito. Ano kong binugha ni guys. Ito para ito sa unahan. Dami rin ako gibugha karon nagwad po siya sa init. Ito na ipanulog sa sako. So hangin guys. Ini sa pikas. Ito na ako mga binugsa guys. Ug nay sinso nga gamay lami ni siya pang gulong-gulongon. Okay, wala man diha. Agoy. Ito ipan mo dia guys. Di man tagkakdan sa kahoy din sa sorok. Itagkakdan ginas daplin. Pag wa isunlod, pwede ka ra mag kuan sa daplin. Dili pareha dito ila ni mother nga lisod ang kahoy dito sa ila. Ipamugha ko ni nga hilaw pa kay humok naman siya bukaon basta hilaw pa. Kaya nauga-uga na ni siya guys kay dugay ra nila kay bugha dani. Palaw yung papa ni Alan kaya may kurente. Sabi niya may kurente guys. Kaya cellphone siya. Sagdain na lang ninyo na yung papa ni Alan. Makita ninyo na perminti sa balay guys. Kaya mura na yung lingaw magsige cellphone. Payo man yung cellphone niya. Naayo naman. Muna yung kalingawan sige tanaw sa cellphone. Sa kuanam sa check tanaw Facebook. Kalingaw na siya tanaw sa lida guys. Hindi naman na siya pakalihok na kuan kay paralyzed naman ng cellphone na rin na siya. Kaya kung diya sa ilam katuluga naman siya. Maghapon na siya katulog. Karon nga naayo ilang cellphone.
Bahala dag maghapon siya cellphone, di lang siya magkatuluga. Kahadlo ko kay murasa ng hupong yang tiil nga sigira siya ingkura. Nang hupong yang tiil guys kay sigira siya ingkud ag hapon. Ag tindog lang siya kung mangihi. Na kung maniud to kay ako raman siya tagaan sa kanon tunulan. Nagignan sa iyang madrasta ni Alan gabi nga. Maglakaw-lakaw ka kay nang hupong ka. Nang hupong imong tiil. Di na to horoton guys kay bugat. Kanira. Hoy, sangit. Anatay ka, ay. Kuha ni siya ka ng basa-basa pa. Pero mahanginan ni siya guys. Mahanginan ni siya mag-siya naman. Ang dagan pinapok. Dulra na sa balay. Musa pa baka ni magsiga ang kurente. Kusog ang hangin. Napoy tinapok na oh. Tinapok na ang kahoy. Dagan kita kahoy guys. Ito pa sa likod. Napay daghan na nga balik sa hangin. Gana na siya ibutang guys. Grabe kakusog guys sa hangin. Ganak mo nilabhan, hinalay. Ito pa sa sulod hinangir. Mabaho man siya og imo ra ipundo, di nimo sablay mabaho. Mananggi ako na ibutang sa halayan. Basta lang na siya mahangin-hanginan. Daghang salamat sa inyo tanan-tanan guys, sa inyong pagsuporta, sa inyong hindi pag-skip sa aming ads, sa mga solid supporter, mga silent viewer. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. God bless, amping tang tanan kanunay.